sis. It's rainy morning. Di mo na ako mag-reply mga sis, ha? Di ba ako? Hello sis, good morning sis. Sis, andito ako sa taas sis, sa kwarto ni John John. Sis, dyan lang yun siya sis. Dyan lang yan siya. Makinig muna kayo sa ulan-ulan dyan pag ka mga. Hindi ako sis, maka-reply agad. Maligo muna ako mga sis, thank you. Char-char lang yan. Sis, nagharang siya sis. Nalimot ako sa harang oy. Kumbaga sis, usa ko muna ako din sa hangdan. Nasi harang sis. Di ko sure. Kaya nagdali ko ba? Sige. Naops ako ha. Salamat. Naops ako.
Hello mga sis. Thank you mga sis. Nalayo ko. Nalayo ko mga sis. Hello. Beji Beji. Hi Soul Alice. Yes, feel the rain. Thank you. Hi, Lot Lucy. Hello, sis. Lady Borgas. Good morning. Sis, naligo ako, sis. Diyan lang yan. Diyan lang yan, mga sis. Char, may pa-cherry blossom TV. Enjoy na yan, sis, yung ulan. Hi, te. Salamat, te, MJ. Te, naligo ako, te. BG lang yan, te. Kasi ano, nasa taas ako sa kwarto ni Junjun. Hi, Day. Day, Inday. Diha lang na, Day, ha, kay magkuan na ako sa baba, Day. Salamat, Day. Nagkuan ko, nag-check lang ko. Ulan kasi, Day. O, dyan lang yan kasi mag-asikaso ako. Vaccine kasi ng ano ko ba, ng dog ko suwakol, ha. Baba ulit ako, Day, kasi mag-prepare ako, Day. Thank you. 5 million at 8 tansek. Salamat. Ohayo gozaimasu. Madali ka man. Oh, boy, kumami ka mo.
Hello, sis. Okay to. Nebraska, sis. Hindi ako ano sis, silip-silip na ako, sis. Kasi nasa baba ako, sis. Nag-prepare ako para sa dog ko kasi vaccination yan, no. So, Leia, good morning from USA at Philippines. Ano lang siya, video lang niya, ha? Tambay nyo lang yan, sis. Maya-maya, mag-end na yan. Okay. Makinig mo na kayo sa, ulan. Fresh from the farm yan, from Japan, ha? Bye! Baba muna ako, bye! Bye-bye, sis. Baba ko, ha? Kaya mag-prepare muna ako kay Waffle.
Nawala ang signal. Gitan ako ko cellphone. Nag-live ko pagati.
Hello guys. Hello. Jen, salamat. Manaywara, USA. Hello. Hello po. Asa? Okay. Na ako sa live. Hello sis, yung busy dyan, pwede nang maglayas. Thank you 7 million. Okay. Nagtan ako sa kong live. Maglakaw na po rin ito. Bye. Nagkakakit. Ganyan talaga mga sis. Pag laking mahirap, kailangan mag-rocket. Diyan ako sis. Ganda ng bulaklak. Nagmarites kayo dyan ha. Good morning. Ohay gozaimasu. Hi Normie. Andito pa si Normie. Hello sis. Hi. Nako. Good morning. See. I think it's raining worldwide. Tulo sa ulan. Oh sis. Nako dito sa taas sis. Diyan lang na siya sis. Diyan lang yun. Wala ba yung work? Thank you. 25 minutes na lang. Tanawan ako sis kasi minsan yung connection nag-stop. Yan siya sis. May screen pa yan. Hindi ko kinuha yung screen. Baka may insect papasok sa loob ng kwarto ni Junjun. Yan, yan siya sis, yung background dyan is haunted house. Yan, haunted house sis. Yan siya. So for now, yan muna sis ha. Kayo muna mag-adjust sa live ko now ha. Patapos na yan sis. Salamat everyone. Magbalikan po kayo mga sis. Ay usa na oras ha. Okay, 25 minutes more. 66 Jen. Hi Jen. In Hong Kong. Pag-alarm ko sis, baka masubaan. Hoy, i-PM niyo sa akin yung yung ma-receive dyan. 65, 56. Yan. Thank you. Nag-check na ako ha. Pahinga mo na yung bibig ko. Na-busy sa rocket. Thank you 6 million. Arigato.
Hello mga sis! Sino tanong ano? Hoy, mag-close na ni mga sis. I-PM sa ako ang resibo para mabalikan ha. Salamat sis Lucy. Oh, salamat Jen. Salamat. Oh, sige, sige, sige. Thank you so much. Agoy. Hello sis, ano, lab? I-out na ko ni lab, ha? Oo sis, tinuod. Iba talaga yung mga bata ngayon. No, good sis. At-chat ko si lab. Salamat Ginas, Labit. Kain, si Jen, Lucy, Leia, Nawaray from USA. Thank you sa katambay. Hello sis. Hello sis, i-close na ako ning live. Salamat kayo sis sa tanan per me. Thank you sis. I-close na ako ni sis. Naanak ko sa taas. I-PM nyo sa akin guys. Yung mga dyan guys. Mababalik ka guys. Thank you so much. Stay motivated. Beautiful and healthy. Thank you guys. Thank you guys. Thank you. Bye.